Si Getsan, kumakain. Hi. Baby. Tulog. Ay na ba? Bigay ng tulong. Magkaya ka? Sa ano nina ko? Sa kuha ni channel. Jin, wala ka nag-video sa maglayag. Hi guys! Welcome back to the vlog. So today, naami diri sa Sea Eagle Resort sa Pantukan, Pindasan. So, mo ni ilahang resort. Actually, this is our first time here. So, relaxing kayo ilahang lugar diri, ilahang resort. Mo ni ilang pool. Murag wala pa yata na open ilang pool. Kaya wala pa na human og construct. So, ato ang adtuon. Sudlo na to ilang pool. Ug atong explore. So, tuyok ta diri. Nandot ilahang nice ilahang resort kay makarelax good ka kay relaxing kay diri mga peaceful kaayo, pwede ka magtukod diri og tent, mag nap ka, mag chill ka dira ilalom sa punuan. Nandot kayo ilang puno, makarelax kayo. Dili pa din pwede liguan ang kwan niya. Pool. Dili na tubigan ma. Unang nang limpyuhan. Mana ni ma, kumani kisi. Hindi pa din paliguan. Mo ni lang pool. Wala pa siya tubig. Wala pa siya totally na human o construct. Nilang pang bata, pang dagko, napay isa dito sa pikas. So, wala pa siya tubig. Nice ilang bulak. Nice. Pila ni ka fit ya? Diri. Ha? Dili ilalom. Ang pambata muna 4. Wala ra. Okay kayo kay dili siya lalom ba. Sayangan no, kaligon ta meron. Lang ilang pool. Siya na naman. Siya yung bar nila. Yung pambata, mga 5 years old, pwede makaligo. Hi! Secret! Wala, bawal pa ilang pool paliguan. Wala pa na human. Ha? Ito ang entrance. Napas ang mga lipuris. Naday bar diya, Hindot. Wala, napujik. Napujik. Slide. Ano saan siya ya? Slide ni? May kahadlok, ani, uy. Taas na ba? Wala, no? Ang ilang bar sa pool. Hi guys! Hi! Tanaway lang pool. Nasa yung bar diri, so
Na, mag-inom-inom ka diri kunuhay. Nya, maglingkod-lingkod ka diri nya, basa-basa ka. Wala tubig. Wala yung mga bangko. Oh. So imagine kung mahuman na ni siya, na tubig dira, pwede ka mag-order diri og mga drinks, then lingkod ka dira niya, basa-basa ang peg nimo dira, di ba? Chill-chill lang ka diha. Nice ba? Sayang lang kay wala pa nahuman niya. Hello baby. Hi. Hello. Anak ni Zainab Jin na sa muli ko Jin. Hi Bia. Iya. Paparin ng daddy ko. Dili ko na dili. Ni-cover ba? Unsa? Lagot ni ko. Dagat na ni-cover pa dili init. Naman, ano kahoy. Hay pudlang silang lang bukay. Tik-tik dig ana mo. 4 feet lang ilang pool pero dako kayo. Bitaw 4 feet nangunta na ba ako? Tapos dako kay malawak ba? Malawak bitaw. Malawak, anong mainit siya. I-compare nimo sa kabaniko nga. 'Di ba gamay kayong pool dito. Mas ganahan yung dito kaya na may tubig. Kailan po? Dito, murag 5 feet pero gamay lang siya. Kani kay malawak manggod. Na si Garfield diri oh, chilling like a villain. Ay, nasuko. Nasuko ang iring. Balik na ta. So, napod sila yung convenience store diri sa sulod. Kung na mo yung mga panginahanglan, paliton, di na mo manggawas, kinanay tindahan diri, nanatanan diri ang inyong mga panginahanglan. So, mauni lang convenience store. Ano siya, 7-Eleven o Purma. Napod sila baligya diri ng mga salbabida sa inyong mga kids. Mga bola, mga dulaan, mga floaters. So, mubalik na ko sa among cottage. Okay. Di ka niya si kulay na malingki. Abang atin. Ang ilang lutuanan dito sa una, dito oh. Sunan. Kasi lutuanan, ang ba dito? Ya, wala pa dyan yung pool. Wala din, no? Wala tubig. Wala pa nahuman. Next week pa daw na mahuman. Under construction pa man na. Oh, dabang. Hindi kinasikulan. Labaw ibay, labaw. Ang sawata. Bye-bye! Bye-bye! Walwal. Hindi, babay siya. Bye-bye. Bye-bye. Sawata. May sawata. Yan na, kay-video ta mo. Mag-tiktok tama. Dali. Muna yung ipamalingki nila kulay. Ay uling. Ay watermelon. Ay mga lamas o gulay. Ay mga kinhason. Aw, di ay. Mga lamas. Tapos yung mga pipino. Magkilaw siguro. Uy, saging diri. Isa pa ni. Isda. Karni. So, lutuon ni karon dito sa lutuan. Ami diri karon sa Sea Eagle, ami dala karni. Ug pipino. Saan pag-unsa? Pag-post. Ano? So, magtak-ang sa tagkanon dito. Layo kayo ang kusina na dito sa tonggi. Ito, anak ko ganito. Dito sa unahan. Gani. Mo din yung purpose day sa kuwan sa itlog, panghaling din. Hindi mo bagay mo lang kapoy. Kuno? Pwede ba di ay? Daw bro ka Lang kato ka lang mura convenience lang. sa man. Ah, kung ako na asin, wala lagi asin. Wala di asin. Ipalit ka.
Tuyo, asin, bitchin, ito na Ay, mainom ta. Wala asin. Mayroon daw. Basta nabiyaan ni mo. Dali. Dalo, may May pag nagdala ng tag-asin, asin sa tindahan. may kahoy, dali. Ato dito, sa convenience. Mo ato dito lay sa convenience, pangayon ng asin sa man. Ay paliton, wala man tayo sinsilyo. Observe cleanliness. Hmm? Ano naman na? Kanina. Ay, kung ano mo sanina ka nang malubad. Oh, asin, 10. Balik ko te. Let's go. Asa mo oy? Go to buy. Wala kas dagat. Akin. Ay, ano to? Solar kay na mo. April 27 pa expire na ni. Ano kung zombie apocalypse kung kauno na ko ni. Gutom naman. Tanga na ba? Sigurado yung unahin na sigurado. Awa, umuluto. Halin ko yung pinitahan. Clean as you go. Pinito. Ato ang tagiya dito. May helicopter. Gusto ko ka niya. Tingnan. Hindi na siya mo, oh. Tingnan ko lang. Siya anak dapat tibuloy. Kaduha daw mo Ginoo. Tagiya kalibutan. Kaduha sa demonyo. Nakadawa sa Ginoo kasi ganun tanga. Kaduha sa demonyo dito. Kalayo na. Ito yung nga. Yan nilang kailangan na bugas. Malaki ang butil lang ka ng bonggas. Wala sa hindi ka nakahoy. Tumot niyo. Hindi na gilantak. Wala naman nagpapak niya. Pagkawin na siya. Kaling bangko. Susunod na rin. Ay, bangko ron. Tingnan na kapag sir, permeher ko ni sir, kay para nang ipakita sa tag-iya nga ikaw na putol. Kung ikaw na. Kagisa ako gulit din. Kagisa lang. Ang palayo. Kubi ako din. Dili mo daw pang ano na. Wala mo. Ay, sipon pa ko. Tiw, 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 tiw. Tingnan niyo ba yung pagkataguan dyan? Kami lang kung tingnan na. Sinolog. Siya gitong kusog, pit senyor, pit senyor. Kita mo ha, pagkuhabang 20. Wala, walay kuan, walay luya. Wala may kita, wala may kita, lay. Walay luya.
Kita mo lang. Asa ako alay? Punta sa tanan, mayo ginamo, nagaso-aso na ang atong mga kadero. Ang amo digi strike, kita pa ni Korea. Tagiya sa resort ro, di mahata na tagiya di tagiya. Ay, saba. Taro, tara. Kini, kailangan ni mo si Dr. Alternativo. Tuba. Alias kabuhi. Nakadikis pa. Alias kabuhi. Sponsored by Sporting Goods. Nakita mo lagi mo mong kalo, Lay. Ha? Kita mo lagi mo mong kalo. Bago na? Padala ng atri. Lay. Lay. Sa maglayag. Wala kay hubog man kaayo. Si Kalo, ko na wala Kalo. Uy, No, imong kalo shades na wala man na. maglayag Ang sis na. na wala. Ah, Maglayag. Ako ni po. Kuha na ito sa maglayag. Pero mataghan. Dili ka jujay sa iya man na. kuto man ko eh. Ano masim-masim dito? Diyos mo ang doon. Kapit mo na. Kasi mo sa mga ito, saging. Naka-recharge na si baby bo. Grabing tulog. Nag-cute kay mga tuy-tuy oh.
Ha? Asa ang cellphone? Makalimot ko ano. We're going to... Hala, nangihi si mama. Nalawag ko. Island hopping. Guys, stay maglayag. Proceeding to Balita, jadi siya mayo na eh. island hopping. Island hopping. Yay! Sorry. Mo ni among sakyan nga bangka. Labang mi nga to sa island. Video ko. Ulit din ti be. Saan niya na dito pag... Ang duro. Ano sa malalay po na dira? Ah, manaklay. Uy! Ulit. Anong mga tambok uban dire? Naway ang payat ba? Balance na? Asa man kumulingkod? Balance. Dili sa kabot, kulit tukon boss. Ay masata. Gamay din. Uy, magsuot sa taog life jacket. Uy, bago ta mang larga. At di kasan kay kuya ba pag suot og life jacket. Duwan, di ba gilid duwan? Oo, tasay mo ah. Hindi mga buri. Ubot lagi. May gawa lang ko kami. Ano? Dili aja daw. Picture mo Ben, dali Ben. Ulab jacket, magang mulutor, magyabog ka. Kamak Ben. Ano? Opa si kuya, wala nag life jacket. Alam ko ba naman? Driver man.
Asang island? Taga-hawa. Kumay ramang good ang tubig. Bato. Oh. Kurasan. Maingat po sa tanan. Ini, patay, buwak ang dagat. The reason why I'm here. Maligo mo din. Ligo. Pag-ulan na. Ambak ba, ambak? Inaabot na ta sa island. Uy, ginukulod pa na bangi. Sige na, iyan na. Paluta guys ano? Naratol, naratol. Sige, salong. May siya ba nakalitan siya ba? Jacket. Kachawan niya pa niya ganyan. Gusto na mo yung jacket. Ano lagi pa ng karakter sa Roblox na maganda ka na ano? Ala, di ka mo liyok. Pragniyak ba? Liyok ka mo.
Ay, ko. Lalom na dira sa bato. Hi guys. Ano, social media and business innovation. Business ko mo ni lang. Nakauli na may gikan nag Daro, dawat. nakauli na may gikan nag Dawat ba? Kwa. Uy. Kanang puti ako puti. Tagaw sa kita. Dili na ko uy. Tilapis ah. Dali. Nakao. Durian. Pikas niya. Wala. Lami without Kami flavor niya.